Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sa maong adlaw, duha kanila naglakaw paingon sa usa ka balangay nga ginganlag Emmaus. Mga napulog usa ka kilometro gikan sa Jerusalem. Ug nagsultihanay sila mahitungod sa tanang mga butang nga nahitabo. Samtang nagsiltihanay sila, miduol si Jesus ug mikuyog kanila. Nakita nila siya. Apan wala sila makaila kaniya. Unya miingon si Jesus sa kanila, unsa bay inyong gipanagsultihan samtang naglakaw kamo? Mihunong sila nga subo og panagway, ug ang usa kanila nga ginganlag Cleopas nangutana kaniya, ikaw ra bay nagpuyo sa Jerusalem nga wala mahibalo sa mga nahitabo didto niining pipila ka adlaw nga milabay? Unsang mga hitabua? Nangutana siya. Ang nahitabo kay Jesus nga Nazaretnon. Mitubag sila. Usa siya ka propeta ug giila sa Dios ug sa tanang mga tawo nga gamhanan sa pulong ug sa buhat. Ang mga kadagkuan sa mga pari ug mga punuan mitugyan kaniya aron silutan siya sa kamatayon, o ginlansang nila siya sa krus. Naglawom unta kadto kami nga siya mao ang muluwas sa Israel. Labot pa niini, ikatulong adlaw na karon sukad kini nahitabo. Ug pipila sa mga babayi nga among mga kauban nakapakurat kanamo. Nangadlawon sila pag-adto sa lubnganan, apan wala nila hikaplagi didto ang iyang lawas. Ug namalik sila og nanugilon nga nakakita kuno sila pananawon diin may mga anghel nga misulti kanila nga buhi siya. Ug pipila sa among mga kauban nangadto sa lubnganan, ug nakaplagan nila kini sumala gayod sa gisugilon sa mga babaye, apan wala sila makakita kaniya. Unya miingon si Jesus kanila, pagkabuang gayud ninyo, pagkadugay ninyong mutuo sa tanang gisulti sa mga propeta, dili ba kinahanglan man nga mag-antos ang Mesiyas ni ining mga butanga ug unya mosulod sa iyang himaya? Ug gipasabot ni Jesus kanila ang gisulti mahitungod kaniya sa tibuok kasulatan. Sugod sa mga basahon nga gisulat ni Moises hangtod sa mga sinulat sa tanang propeta. Niadtong tungora duol na sila sa balangay nga ilang adtuan, ug nagpasabot si Jesus nga damo padayon lang siya sa unahan, apan ginhawiran nila siya ug giingnan, anhi lang ta mamahulay kay hapit na magabii. Busa midayon siya ug nagpabilin uban kanila. Sa ila ng pagpanihapon, mikuha siya sa pan, o gipanalangin niya kini. Unya gipikas-pikas niya o gihatag kanila. Diha-diha nabuka ang ilang mga mata, ug nakaila sila kaniya. Apan nanahaw siya, nag-inganay sila. Dili ba ingon og may kalayo nga nagdilaab sa atong kasing-kasing sa dihang nagsulti siya ug nagpatinaw kanato sa kasulatan dito sa dalan? Ug nanindog sila dayon ug namalik sa Jerusalem, diin hikaplagan nila ang napulog usa ka tinun-an ug ang uban pa nga nagkatigom ug nag-ingon, tinuod gayod nga nabanhaw ang Ginoo. Si Simon nakakita kaniya. Unya gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo didto sa dalan, ug nga nakailan sila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa pan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.
Maayong buntag sa tanan, ilabi na gayod sa mga masakiton, sa mga anaa sa ospital o anaa sa prisuhan o sa tanan nga nagafollow sa atuang TV Mass sa regional TV sa GMA. Happy Easter sa tanan. Karon sa ikatulong Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo, no? Nalipay ako na ayoy kauban, no? Ang bag-ong orden nga deacon sa Society of St. Paul, no? Naningkapmot intawon siya sa pagbasa sa binisaya, no? Si Reverend Mark Puyong, no? Mga wa pa usa ka bulan na dinhi siya, no? Nabalhin sa amo ang community sa Society of St. Paul sa Cebu. So, no, kusog ang iyahang kasing-kasing murag parehas sa duwa ka disipulo sa atong ebanghelyo. Nagdilaab kaayo ang iyang kasing-kasing sa pagbasa sa maayong balita. Ang ebanghelyo karon, no, ganahan gyud ko ani nga ebanghelyo, no? Murag kita usa ka paglakaw, usa ka pagdiskubre og pagtukaw sa paghigugma sa Ginoo sa atuang tanan. Ngano man, no? Nahibaw-an sa duwa ka disipulo tinun-an ni Kristo nga siya namatay og dili na siya makita sa lubnganan. The tomb is empty. Naglakaw sila sa Emmaus, padung sa Emmaus, no? Nang naguol, nasubo, daghan kaayoy pangutana. Apan, no, naa sila'y nakauban nga taho. Wala pa nila nakaila ang ato ang Ginoong Hesukristo. Nanuman kaha. Kay sa atong kinabuhi mga igsuon, pag nagsubo kita, naguol kita, kanunay makabuta, makabulag, dili nato makita, manotice ang Ginoo. Kay bitaw na atay mga giagyan sa kinabuhi. Nasubo, nasuko, dagan pangutana, wandering. Mauna nga during the first encounter nga giubanan sila ni Kristo sa paglakaw, wala nila nakaila ang ato ang Ginoo. Apan, no? Sila mga tinun-an ni Kristo. They learned from Jesus. Mauna nga out of concern nga kini, no? Imagine wa pa nila nakaila ang atong Ginoo, ilahang gitagad, giimbita nga remain with us. Anhi kanamo kay gabi na. So out of concern sa kining taho nga wala pa nila kaila, diri ka kay gabi na, basi na apay kuan, mahitabo kanimo. Apan, sa katong imbidasyon, out of naigo gyud bitaw ang ilang kasing-kasing sa mga pulong sa pagwali sa atong Ginoong Hesukristo, mauna nga they are also driven to do good towards a brother. Ningon sila, remain with us. Tanawa. Because they are grounded sa pagkamaayo ni Kristo. They are grounded sa pagkamatuod, no? Sa ebanghelyo nga ilang nakatunan kay Kristo, katong Jesus broke the bread. During the breaking of the bread, nakaila sila nga kining nag-uban kanamo sa paglakaw kay ang nabuhi, ang nabanhaw nga Ginoo. Nag-abli ang ilang mga mata, nagdilaab ang ilang mga kasing-kasing. Nakahibaw sila nga sa panagtagbo, nakapanagtagbo nila ang Ginoong nga nabanhaw.
during the breaking of the bread. Mauna mga igsuon, no, nga nabanhaw si Kristo dili pasabot wa na siya. He made sure nga dili lang presensya, dili lang simbolo, apan ang tinudtuod niya nga presensya nga makaila kita kaniya ug anaa siya sa atua sa Eucharistia. Dako ang koneksyon ni Jesus no, sa atong Ginoo sa misa, sa kining sakramento sa iyang lawas ug dugo. Every day, every Mass, we encounter Jesus, real presence of Jesus sa Eucharistia. Mauna nga kanunay, perminato, kauban, ug kilala ang makaluwas or nakaluwas nga sakripisyo sa Dios sa atuang tanan. Apan wala dito na human ang lakaw, ang journey sa duwa ka tinun-an ni Kristo. No? Ningon sila, mulakaw kita ug mupahayag. Nalipay sila. No? After they have realized nga si Kristo di ay ito nga nabanhaw, nawa naman si Kristo sa ilang pananawon. Apan from fear, from sadness, from grieving, no, nausab excitement to proclaim that the good news is real. Nalipay sila sa pagbantala sa maayong balita. Ilahang giingon sa mga tinun-an, ubang tinun-an. No? Imagine the road to Emmaus. Nibalik sila padung sa Jerusalem para pagpadayag sa maayong balita. The road that was for them kaganina, no? The road of sadness, the road of confusion, apa na usab. It became the road of happiness and joy. Nangin, dalan sa kalipay, kasadya ug pagmaya, kay nahibaw-an nila nga si Kristo na banhaw. Pasabot, nagdaog si Kristo sa kamatayon. Nalupig ni Kristo ang sala para kita pod na ay kinabuhing walay katapusan. Mauna kita gi-imbitar kita sa ebanghelyo nga mangin Easter people. Easter people. No? Parehas sa duwa ka tinun-an. Parehas kay Mary Magdalene, di ba? Same story. They were so sad. Naghilak ang ilang kasing-kasing, naguol nga mo ang maestro, ang amo ang higala, ang nagpili ka namo o nagkabig ka namo nga dili lang kami tunun-an, apan mga higala namatay, apan karon na banhaw. Nalipay, pareha sila nagdagan, mibalik, nagpamalita sa dakong kalipay nga dabanhaw ang Ginoo. That is the good news. Kana ang maayong balita. Mga igsuon, ang ato ang ebanghelyo karon nagpahinumdum kanato nga gikan sa kasubo paingon sa pakigtagbo. Nasubo sila. Pero Jesus encountered them on the road to Emmaus. Gikan sa pakigtagbo paingon sa Eucharistia. It was
through the breaking of the bread of Jesus, nakaila sila nga kini ang amo ang higala, ang among maestro, tinuod ang iyang giingon nga siya mo banhaw og lupigon niya ang sala ug kamatayon. Ug gikan sa Eucharistia unsa man, paingon sa misyon. Paingon sa misyon, sa pagpadayag, sa pagpakita sa atong kinabuhi nga nalipay kita, nga ang Ginoo na banhaw. Nga kining maayong balita, naluwas kita. O kining balita dapat madunggan sa uban nga dili pa, sarado pa ang mga dunggan, gahi pa ang mga kasing-kasing. Nga tungod na banhaw ang Diyos, may kaluwasan, may kinabuhing walay katapusan. Everybody should hear and be proclaimers of this good news. Dili kita magpabilin nga naglingkod lang. Dili kita magpabilin nga nasubo lang. Nga daghanlay pangutana. Dili nato tibigan si Jesus alang lang sa ato ang kaugalingon. Mulakaw kita. Mupuhayag kita. Musaksi kita sa maayong balita. Ipadayag, ipakita nga kita katawhan sa Pasko sa pagabanhaw sa atong kinabuhi. Pagsaksi, nga ingon gani, kanunay paghuman sa misa, kanunay nga na-encounter or sa panagtagbo nato kay Kristo sa misa, lakaw o ipahibalo ang maayong balita sa Ginoo. Amen.